Ginatunan sa Cagayan de Oro City Police Office ang pagpasaka og kaso sa usa ka social media content creator. Human nagpakatag og karaang video sa riot sa mga batan-on sa syudad ug sayop ka impormasyon sa usa ka kagubot nga wala nahitabo sa syudad. Ani report ni Cyril Chavez. Gitun-an karon sa Cagayan de Oro City Police Office ang posibleng pagpasaka og kaso batok sa usa ka social media content creator. Human ang sagunsong post niini og mga video sa mga nahitabong kagubot sa syudad. Usa sa mga gipost nga video sa maong creator ang nahitabong riot sa grupo sa mga batan-on kung asa iyang gibutangan og caption nga riot sa Coastal Road. Diyang giberipika sa PNP may gawas nga dugay nang nahitabo ang kagubot ni adto pang Abril 5 ning tuiga sa Kabula Bridge, Barangay Lumbia og narespondihan sab gilayon sa ilang mga personahe og naundang ang kagubot. Sa laing post sab nga na-delete na karon, gipakita sabang usa ka daw riot nga nahitabo doon sa usa ka convenience store sa syudad. Apan diyang gisuta sa PNP, nahibaw-an nga dili kini sa Cagayan de Oro City nahitabo. Gikondena sa PNP ang mong mga post, labi pa nga daw dili mao ang pagpresentar niini sa syudad, pinaagi sa caption sa mong content creator. Mukandak yun og thorough investigation kung mahimo mapailan kayo og angay nga kaso or unsa ang posible nato nga legal action against niini nga ginamislead ang ato mga katawhan sa Cagayan de Oro as to sa peace and order og nakawang ang atong mga paningkamot nga ang katawhan ug ang kapulisan nga naningkamot gayud nga ma-maintain na atong kapsay kalinaw. Sa social media post sa mong creator, nangayo na kini og pasaylo sa iyang mga na-post og nagpasalig sab nga dili nang magbutang og mga caption nga dili beripikado. Ang ato lang yung hangyo sa katawhan nga dili magpataka og post, kailangan verified ang mga content nga ilang gina-repost o gina-share. Kinahanglan pod nga atong paningkamutan tamangan nato nga dili makadaot og makahatag og alarma sa atong katawhan. Cyril Chavez, One Mindanao.